Daw salida sa usa ka pelikula ang nahitabo alas 11 pasado sa Lunes sa buntag. Napatay sa kapulisan ang itumbok nga nagbitbit og armas de fuego. Si Chalo Valiana sa report. Sa kuha sa CCTV sa Barangay Lurega, San Miguel, makita ang dagan sa sakyanan nga milabay sa New Imus Road, corner Barangay Lurega, San Miguel. Pipila ka minutos, makita kining usa ka puti nga SUV nga gisabayan og dagan sa usa ka tawo nga nagjacket uban ang pagtion og armas. Sa nahunungan sa SUV, ana ang karatula nga checkpoint sa kapulisan. Midagan palayo sa SUV ang suspetsado nga nailhan nga si Roger Almudel. Dagan siya dito sa somewhere San Roque, nituyok pa na siya bay sa Lorega. Nawa na for how many minutes. Gikuha na, gipangita sa mga polis. Nagkukunukon itong usap pagdari na sa may tihiro, doon na nagkukunukon na yun, nagkukusap pag lihay po taon, uno isa sa trupa na to, may ganit, napasalamat sa misya nga, wagi na dama na sa trupa taon. Sa laing kuha sa CCTV sa Lurega gihapon, nakita kining mga tao nga nagtapok uban ang mga pulis. Apan mikalit lang sila pag-alibwag. Sunod nga hitabo, gilayog na sa usa ka pulis ang tao nga susama og bayhon sa nanion sa SUV. Mipurma sa kaugalingon, daw nagpabuto sa iyang armas dungan sa pagpangita og kataguan sa mga pulis. Nagdinaganay na usab ang mga tao. Ang sunod nga video, mauna ang kuha sa cellphone nga makita ang mga pulis nga mipabuto sa ilang mga armas. Sa susamang cellphone video, makita ang pagkahagba ni Almudel. Papa! Ato na dito pa! Patay! Ninggawas to siya kalit. Okay, so mo to. Asin kung makita ginis video ang gitiunan gito like point blank gid to, no? I don't know what happened, wa ni buto ang armas. Usa sa midagan mao ang silingan sa nanion og armas. Iyang gitumbok si Roger Almudel taga Sitio San Roque nga maoy nanion. Idido siya sa pulis yung itiunan na siya bang. Mo to na balibog tanan dagan ko ako anak ako gibalik ako guroy. Kami nagdungan sumigdagan ato niya. Pipila usab sa nasayod sa hitabo miingon nga duwaan lang ang armas nga gidani Almudel ni atong higayuna. Apan gihimakak kini ni Police Captain Armando Labora, hepe sa Police Station 1. Gani nakuhaan si Almudel og kalibre 45 nga may tulo pa ka mga bala. Hinuon wa sila'y nakit-an nga kabhang sa crime scene. Mga mo na recover niya is katuyang armas o kanang iyang pangalan identity. Regarding sa igo niya, sir, I don't know sa finding sa attending physician. Uban ni June Solon, Chelo Valiena, Balitang Bisda.